Gikan sa Apuhan, 1st District Congressman Eduardo Gullias, formal nang gi-turnover ngadto sa iyang apo ang katungdanan isip Mayor Dakwen Talisay. Mayor Samsam Gullias karong adlaw atong sayra ng mga prioridad o mga programa sa balagbag-ong milingkod ng pagkamayor, labi na ang soliran sa trapiko sa Dakbayan. Sa RTV Presents ni Chona Carion. I have an 8-point agenda, but I want to focus on 3 things for the meantime to hit the ground running. It will have to be garbage, flooding. Sa pagproklamar pa lang ni Mayor Gerald Anthony Samsam Gullias, 35 anyos, tulo ka mga programa ang iyang prioridad nga tutukan karon nga milingkod na siya isip bag-ong mayor sa Dakbayan sa Talisay. Mga nagunang suliran dili lamang giatubang sa Dakbayan apan sa nagkalain-laing dapit sa Subo. Dili ikalimod nga sagad sa mga dagkong daan sa Dakbayan, suliran gyud ang trapiko. Makatampo pa niini ang mga tricycle o tricycle nga musubay dili lamang sa interior nga mga dapit apan sa highway usab. Si Mayor Samsam mitudlo og traffic czar nga si Jonathan Joy Tumula ang kanhi focal person sa traffic management sa probinsya sa Sugbo. Katambayayong ang City Disaster Risk Reduction Management Office sa hugot nga pagpatuman sa traffic laws. Apan maminusan o masulbad bakaha ang bagang duot sa trapiko adlaw-adlaw. And I know that Joy Tumulak can handle the traffic situation, and especially all the shareholders, all the stakeholders when it comes to traffic, from the tricycles, tricycles, we should have very good dialogue with them to find a compromise kung saan na tumabuha to improve the situation here in the city of Talisay. Ug naa lang ang support gikan sa mayor down ngadto sa ordinaryong empleyado sa City Hall, kaya. Right now, ang among risk assessment dili linog, dili bagyo, dili baha ang daghan kayo og fatalities ang traffic. Okay? Daghang patay sa ato ang traffic because ngano, daghang di mag-helmet. Ning pagsud sa panahon sa tingwan, gisugat og grabing baha ang usa sa mga barangay sa Dakbayan. Grabe ang pagsaka sa tubig baha hangtod na sa hawakan sa tao. Nasuta nga ang drainage puno sa basura ilabi na sa mga plastic. Si Samsam niumol og 20-man team nga mutubag sa tanang suliran sa Dakbayan ubos sa aksyon agad sa administrasyon. Iyang gimando ang paglimpyo sa drainage matag semana, manglimpyo sa kasapaan matag buwan o paglimpyo sa coastal areas matag tulo ka buwan. Kung may complaints of flooding, complaints of buhay suga, any complaints basically in our action agad hotlines that we're going to form, kani atuan 20-man team will gimuuna dito, and the system will be make a recommendation to the mayor and make a recommendation to the engineering department kung unsay angay na tubuhaton. Pasalig kini sa bag-ong mayor sa Dakbayan alang sa mga Talisaynon. Apan matod sa mayor nga dili kini matigayon kung sila lang ug bisan pa man nga adunay pundo sa mga programa kung way kooperasyon sa tanan. Ning paglingkod ni Mayor Samsam Gullias isip mayor sa Dakbayan sa Talisay, awhag niya sa mga kawani sa City Hall ang tiunay nga serbisyo tungod og alang sa kaayuhan sa mga Talisaynon. Bisag binilyon pa imong pera, bisag binilyon pa imong local income. Kung ang mga tao na mo implementar sa proyekto, mo implementar sa mga programa sa gobyerno, walay kinasing-kasing na serbisyo, dili matagamtaman sa mga tao ang serbisyo gikan sa ilang gobyerno. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Chona Carion ug kini ang akong short dokyo.